Why bisan usa mulakaw ha, Perla? Nahibaw siyang milakaw, mibiya din eh. Busa, kahibaw siyang mubalik din eh. Huwag gina kay... Bisa gamay na lang kabalaka nga to kang Shane Pearl. Vince, huwag ba siya luna? Diya siya makasing-kasing. Makatarunganan ba si Shane Pearl siya pangiging nga to siyang igsoon? Ha? Makatarunganan ba siya? Vince? Perla, pareha silang duha. Ako silang gimahal kay ako sab silang mga anak. Ang dugo nga naglatay sa ilang kaugatan, dunay sambok sa akong dugo. Apan gusto ko nga kana si Shane Pearl at tagag leksyon. Vince, huwag mo salirang imong reverse ecology. My God, Vince. Kung si Mahita mo ni Shane Pearl, hindi ko mapasino akong kaugalingol. Nagmahay ko, halawa ko nalang ihatag niya mo sa ka-burger. Duha ba dito ako gipapalit ni Dondon? Mautoy iyang nahiubsan. Huwag ko ihatag niya mo sa ka-burger. Namarahig manggod si Jinjin. Mautong ba ko pahilap kilo ka-burger nga akong gipreparar alang niya. Huwag mo na hinunggan, Vince, nga nahiubo si Shane Pearl. Huwag siya magpapugong na ako. Milayas ka siya daya mga sinina. Bisag yun sa kapagpugong. Oh. Papa, nalayas, Shane Pearl. Lakaw ng Jinjin, apas ko, Shane Pearl. Ayaw lang. Mubalik ra tong imong igsuon din. Ha? Mubalik ra to. Ma'am Pearl! Sir Vince! Oy! Nasaan yung nanay? Don! Basit na si Shane Pearl! Shane Pearl! Yay! Nana! Basin to na ako yung Elmer. Yay! Gato siya ni Elmer. Salamat. Wow! Vince, tuguting ako'y unay makiksulti ni Shane Pearl, ba? Shane, gusto kong mangayog pa sa ilo ng mga anak. Bahin sinitag o ganina. Ang bahin sa burger. Ma, ayaw na ko pa inumdum ni anak niya, be. Tingalig, musurok akong dugo. Anak, Shane Pearl, salamat nga may balik ka. Huwag ka lang maipaw kung usang kalipay nga kung kipati nga may balik ka, anak. O, Rama, dili man ta gani ko mabalik kung dili lang tungod ni Elmer. Ano na yung kamad niya, Shane Pearl? Ikaw, ma, walang ingon anak ng sabta. Diba, sa una, kita man ang magkasinabot. Bahid kayo ta. Pero karon, nausap naman ka. Wa ko mausap, Shane Pearl. Imo ra nang huna-huna nga nausap ko. Anak, gikan sa gamay ka pa. Ikaw na akong giatingan hanggang karon. Gikawan ako ang imong maguwang. Bisan tipik sa kong pagmahal, wala ko ihatag niya. Sakta, Shane Pearl. Giuhaw sa pagmahal si Jinjin. O sana, hinaot niya isaktan ko ni mo. Ikaw, Sab, gahin sa imong pagmahal ang imong igsuon. Ma, wala lagi ko igsuon na retarded. Please lang, ayaw ipamugo si Jinjin diri na ako. Tingalig maglagot ko niya. Di ko kadawat niya, ma. Bisag ganus Ugma, dili ko kadawat og usa ka pahong-pahong ang karibal ko sa inyong pagmahal. Dako lang insulto para nako. Here you I'm kinda busy. Kumusta po? May kugawa ko. Ikaw ka? Ipagay ko na. Iklipay po, Jinjin. Ikita, may kugawa ko. Sa mga mo mong sumay ako kung tanong konsulti? Oh, sumay Jinjin Jud. Unsa din nga? Sumay, uy, may kugawa ko. Sumay-sumay, kuha na siya kanang imong sundugon kung sa akong isulti. Kana bang kupyahon nimo
ang akong sulti karon, niya imo ibalik na sad. Mo siya sumay-sumay, Jen. Maunda ay na sumay-sumay. Jen, pa kay karon. Said I don't want to walk this earth if I gotta do it solo. Excuse me po. Snacks na yo. Iyo po. Digimon day ka ba eh? Ha? Oh, Digimon, wala rin dong-dong. Unta daay na Digimon, oy. Da, binuang na sa text message, Jen. Kanago na, kanang text nila na kuhaan niya punan. Mauna day. Oo. Mo na siya na itawag nila Digimon. Pero nasa chismis ba na ay madungag ug nasay mawala. Gi, Digimon tami gugapo. Na, sige day, Jinjin. Unsa may Digimon sa Migo Guwapo? Hindi. Unsa manoy dong-dong. Kuan. Igo Wapo. Said I don't want to walk this earth if I gotta do it solo. Just to be a team, running the streets here, living out our dream. Igo Wapo. Akong sa nga naingon ka ni Ana, Shane. Sayop magod ang ipakita ko ni mong ihimpno sukat sa gamay ka pa. Akong ipakita ni mong akong kasilag kang Jinjin. Nalayo na si Jinjin sa kundukan. Nga bisag kamay. Uy tipik si Jinjin sa akong pagmahal. Nga way katungod si Jinjin nga mo exist ning kalibutan na. Para nako, wa siya ma-exist ining baya. Ingon sa ko ni Ana kani ato Shane Pearl. Pero nakaamkon ako. Gikurihan ko ng akong sayo. Anak kinaot nga makaambo ka sa kamatuoran. Nga kaputol mong tinai si Jinjin. Unsa ka kung ikaw pa'y namutan sa lugar ni Jinjin? Balihon na to, sir. Unsa ka kung ikaw ang retarded unya si Jinjin ang normal? Malipay ka ba? Nga dili siya mo ilan mo igsuon mo? Maliit na ko sa klase. Pagto na ko. Yato tika. Salamat, pero naa si Alma. Siya na lang mahatod na ko. Excuse me. Kasagahan ka lang si Shane Pearl. Hinahinayan na natin siya. Base na sa kadugayan, mausap na siya. Angay ta magpasalamat ni Elmer. Responsable ka siya. Yagyong hiyato din ni si Shane Pearl. Nakadaig bitaw ko niya, Vince. Oh. Swerte ka ay si Shane Pearl niya.